Nasiplatan nga nakapwesto gawa sa gilid sa People's Park ni sa Davao ang usa ka 66 anyos nga si Tata Leonardo Abalye. Kinsa nagaandam siyang paninda gamit ang usa ka yanong kariton nga adunay punong binaldi nga nilagang mais. Makita sa iyang mga mata nga puno siyang sakripisyo og papaningkamot nga timaan sa walay hunong niya nga panginabuhi bisan pa man sa kalisod. Gibot tiyag ni Tata Leonardo nga naandan niya ang kining panginabuhi sulod sa 41 ka tuig ug mao na kini ang nakasustento og nakapatako sa duha niini ka mga anak nga sa karon adunay nay kagalingong mga pamilya. Sa kawanon. Manila ka. Mas mayong Manila. Makakwarta man ka. Naku katabang na ay tao sa niya. Nagutom sa tao. Tao sa ay kabayray ang tao sa mga Say mahatag man ko dala nga. Gipasigar sad niya nga mas gipili paghihapon niya ang magpadayon sa iyang panginabuhi. Diin siya mukita og ginadlaw nga nag-range gikan sa 800 hangtod 1,000 pesos. Usa kini kada kong tabang aron siya makasuporta sa iyang apo og matubag ang iyang inadlaw nga panginahanglan. Kani ko tabang para ni paninda o may man yung sa pangitaang naman. Tuwa kay kapital. Matangkat ka dito, halimbawa nga kamay ra kaginansya, pwede i-balance ni Mustalya. Lahi ni sa trabaho nga, rintamot yung kanini. Pinasya ka dako. Alang kay Tata Leonardo, wala lisod ang kinabuhi kung adunay sakripisyo. Kini ang prinsipyo nga iyang gihuptan sulod sa kadaghanang katuigan. Usa ka pamatuod nga pinaagi sa pagpaningkamot ug gugma ang tanang kalisod mahimong malampasan alang sa kaayuhan sa pamilya. In the heart of changing lives. Ako si Brigada Justin Rose Pabi, kauban ang One Tahanan Party List. Alang sa 93.1 Brigada News FM Davao, The Music and News Authority.